Lingkod, si Pastor Armando Montero ay nagbabalik. Murag dugay-dugay ta nga wala nagkauban diri sa Iri Higalayson tungod sa kabisi sa maong gimbuhaton o gadunalay mga most priority. At this point of time mga kaigsunan atong ipadayon ang atong nabiyaan nga programa The Gospel of the Kingdom. Shout out sa tanan natong mga kaigsunan sa Luzon, Visayas and Mindanao. O ginaot nakatune in ang matag usa karon sa mga loyalist nato diha sa kahanginan iyohang bus nga lagad inyong makauban sa mubo nga mga panahon nining orasa. O ang atong oras sa alas 8:03 sa mao nga sayo sa kagabion. Pilipinas is Standard Time. O dili ta maglangan higalaygon o atong ipadayon ang ika-86 size na sa ato ang main team The Gospel of the Kingdom. O nining takna higalaygon atong pamalandungan ang subject nga matud pa sa Cebuano ang kangitngitan sa gawas. O atong makita dinhi sa balaang kasulatan duna kini ubay-ubay nga mga bersikulo nga nag-back up sa maong subject ang kangitngitan sa gawas. Ug sa English pa, the outer darkness. O ang Mateo 8:12 mao kini number 1 nga bersikulo nga naghisgot sa kangitngitan sa gawas. O ikaduhang bersikulo diri gyapon sa Mateo kapitulo 22 bersikulo 13. O kay ikatulo nga bersikulo sa Mateo 25 bersikulo 30. O gatong pamalandungan karon og dili nato ni mahuman tungod kay taas-taas kini nga leksyon. O gato lang kini putol-putulon og kini siguro na ini nga maong semana mahimo ning atong i-series higalaygon. So usbon ako ang atong subject karon nga gabi ang kangitngitan sa gawas. Mateo 8:12 og Mateo 22:13 og Mateo 25 bersikulo 30. Matud pa sa uban nga mga kahikalaan og kaigsunan nato nga kung motudlo daw kuno og kangitngitan sa gawas, heretic daw kuno, no? Unya wala daw kuno outer darkness sa Biblia, pero dinhi ato makaplagang na tulo ka bersikulo, no? Nga naa sa Mateo mga kaigsunan. Ang kangitngitan sa gawas mo'y usa ka pagtulunan nga sama sa ubang mga pagtulunan sa Biblia, wala usab mahatagi sa dakong pagtagad. Kini nga pagtulunan gihatagan og kabug-aton sa balaang kasulatan aron nga niana ang matag usa nga mag-alagad sa Dios, magabantay sa ilhang masig tungdanan diha sa Ginoo, diha sa iyahang iglesia. Mga kaigsunan, kini nagahisgot sa ulipon nga wala makaplagi nga nagmatinumanon sa iyang agalon og siya imbis nga ituboy na silutan og gitambog sa kangitngitan sa gawas. So mo nay unod sa mga bersikulo nga akong giluwatan kaganiha. Daghan ang naglibog niini kung unsa man ang kangitngitan sa gawas. Daghan ang nagtuo sa sukwahi. Atong usisahon higalaygon kini apan aniya ang hunahuna sa mga tao mahitungod niini. Ang uban naguna-huna nga purgatorio daw, no? Ang uban impierno po daw. So ato ning susihon ni higalaygon kung unsa ang tinuod niini, no? Naunsa na mahinuon ang outer darkness kanang kangitngitan sa gawas na impierno naman hinuon. Kanya matud pa sa uban purgatorio.
layo ka sa tinuod galagson kay kang impierno. Layo mo na nya nganong ipasumangil man og impierno nga kangitngitan gani no, walay suga. Ang impierno kalayo pating hayagan ay galagson. Apan natanaw na to kung unsa man ang pamahayag sa Biblia mahitungod niini galagson. Number 1, ang kangitngitan sa gawas gihulagway. Letter A. Ang kangitngitan sa gawas mao ang silot. So, ang pasabot nini nga kangitngitan sa gawas, that is the state of being, matud pa sa English, no? Kahimtang, no? Kini mao ang silot sa pagkadili matinumanon. Kung atong masabot dinhi sa Mateo 8:11 hangtod kini sa 12. Dugang pang referensya dinhi sa Lucas 3:24 ug hangtod kini sa 30. Og sa Mateo 7:21 hangtod kini sa 23, no? So mo na atong masabot mga kaigsunan nga kangitngitan sa gawas gihulagway, nga mao ang silot higala igsoon. Ikaduha, kini mao ang silot sa pagka masinupakon, Mateo 25 bersikulo 24 hangtod kini sa 30. Ikatulo, kini mao ang silot sa dili pagbuhat sa uyon sa kabubuton sa Dios. Mateo 7:21 hangtod sa 23. Lucas 13:24 hangtod kini sa 30 o pinadayag 19 bersikulo 8, Lucas 19:20 hangtod sa 27. Kini nga mga bersikulo mga kaigsunan na masabot na to nga wala kini nagsunod sa kabubuton sa Dios. Wala nga gibutang sila diha. Letter B, ang kangitngitan sa gawas adunay pagpangagot sa mga ngipon. Kini nga mao ang pagkagot mga kaigsunan sa mga ngipon dili tungod sa kalayo kundili usa kini sa pagkagot nga kagot sa pagmahay higala igsoon. So dili kini nga nagkagot tungod kay matud pa sa uban impierno daw kuno, pero kini nga kagot higala igsoon usa kini ka remorse o pagkagot nga grabing pagmahay niya tungod kay kandidato na unta siya nga makasulod sa gingharian ug iyang i-enjoy ang mga benepisyo apan napakya siya, o dili siya takos ngani ang imong lantaw ng Mateo 8:11 sa 12 gigapos siya og gisalibay sa kangitgitan sa gawas kay dili siya wala siya bisti sa kasal. Atong masabot dinhi ang pagkapakyas sa pag-apil sa kasal, imo usab nga masabtan diya sa Mateo kapitulo 25 1 hangtod sa 13. Mateo 22:12 hangtod sa 13. Diya sa Mateo 25 imo makita nga adunay napulo ka mga babaeng ulay, mga kaigsunan, o ang 5 mga nag-prepare og mga wise apan ang 5 mga buang-buang. Og na-set upan ang maong wala mag-prepare, so wala kini nahimong naka-apil sa kasal. Grabe nilang pagpanuktok higala igsoon og wala gyud sila tagda sa ato ang Ginoo. Og letter B, ang pagkapakyas sa pag-apil sa pagsakgaw. So mao ni ang masabot na to nga state of being, kining gitawag outer darkness o kangitngitan sa gawas tungod kay ang kahimtang sa usa ka taong luwas wala kini nakaapil sa kasal o wala pud ni siya naapil sa pagsakgaw higala igsoon. Then atong masabot diri sa 1 Thessalonians chapter 4 verse 16 hangtod kini sa 17 nga mao kana ang pagbalik sa atong Ginoo unya banhawon o way maguna-una, dili magdungan gyud
kadtong naalid-an kay wala ni agi kamatayon o katong namatay mabanhaw diha sa divine body, samantala kining nakaplagan nga unfaithful wala kini makadawat og divine body, kundili mere flesh body ang nadawat sa iyang pagkabanhaw, no? So ang pagkapakyas sa pag-angkon sa benepisyo sa paghari, so usa pud ni ka hulagway sa outer darkness nga wala siya maka-appeal sa mga benefits, no, sa paghari kauban sa atong Ginoo kay dinhi sa Bugna kapitulo 2 bersikulo 26 hangtod sa 27 nga ang nagmadaugon na magahari kauban ni Kristo with the rod of iron. Og ang uban ini napakyas og mao kana ang buot pasabot sa outer darkness higala igsoon nga diha siya nabutang sa maong state of being nga wala siya naka-appeal sa paghari o wala nakasulod sa o naka-appeal sa maong pag kanang gitawag kasal, no? O ang ihang bahin tuwa sa gawas o sa kangit-ngitan bahin, no? So dugang pa ang pagkapakyas sa pag-angkon sa benepisyo sa pagsulod sa syudad, no? Dili siya makasulod sa syudad higala igsoon, no? Bugna 22 bersikulo 14 atong masabot diha higala igsoon nga wala gyud siya naka-appeal o na-lose niya ang mga privilege o mga benefits nga ang pagsulod sa gingharian. Sa katapusan higala igsoon, naman tay igong panahon, klaro kayo mabasa diha sa Bugna kapitulo 24, oh, 21 o 24 yata na nga adunay mga luwas nga naa sa gawas sa syudad, o ang makasulod lamang ang ilahang mga hari. Okay, hanggang sa muli o mga adlaw kung God willing o dili ta mabisi ato kining ipadayon ang maong series nga pagpamalandong sa ato ang subject nga ang kangit-ngitan sa gawas. So dili lang una kita kutob higala igsoon o maayong gabi sa tanan nga di naka-view o nakapamati o sa oras nga inyo sab kining ma-open nga diin kung wala mo nakasubaybay karon pwede niyo ni ma-open tungod kay isa ka bulan man ni ma-post diya sa Facebook o naapod ni sa YouTube o naapod ni sa TikTok higala igsoon. O hinaot nga dili ninyo kalimtan sa pag-participate sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo ug mga adlaw God willing. Ug hanggang sa muli magkita-kits tayo kini inyong ubos nga alagad si Pastor Armando Montero, manamilit kaninyo maayong gabi sa tanan o bye-bye.